Snatcher na sikop sa mga traffic enforcer sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority. Gasakay og motorsiklo ang 30 anyos nga sospek dihang nanglabni sa cellphone sa usa ka babay nga gasakay og tricycle sa San Isidro Junction sa Dakbayan sa Talisay kagahapon sa buntag. Matud ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda nga nakitaan sa traffic enforcer nga nag-duty sa San Isidro ang hitabo nga maoy mipahibaw dayon sa tulo ka mga kaubang traffic enforcer sa May Uldog Junction. Gipahunong ang tanan nga mga sakyanan ug wa makalusot ang sospek nga na corner sa mga enforcers. Positibo nga giila sa biktima ang sospek ug nakuha siyang posisyon ang cellphone sa biktima. Gi-turn over ang dinakpan sa Talisay City Police Station ug gikatakdang pasakaan kini og kaso karong adlaw. Giawhag ang mga nabiktima sa pagpanglabni sa pagbisita sa police station sa poblasyon aron pag-ila sa sospek ug pagpasaka sa dugang kaso batok niini. Samtang gipaniguro usab ni Tumulak ang kaluwasan sa mga enforcer sa ilang pagresponde sa susamang alarma. Kinahanglan doon na siya body nga mo duol sa mong suspect. Kunya once gani nga maduol sa suspect, lain ang naa sa tubangan, kunya lain pod ang mulipot ngadto sa luyo aron makita og unsay aksyon nga buhaton sa suspect kunya mabantayan sa itong mga traffic enforcer.